Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios Elohim sa pagtugot kanato sa pagsaulog sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Karong adlaw, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, pagpangandoy sa kahangturan. Karon mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, kini naghandom sa pag-antos ni Kristo. Kung atong tan-awon si Kristo nga nagpas-an sa pag-antos sa krus alang kanato, mga makasasala, usa kini ka masulub-on nga kasaulugan. Unsa ang gustong itudlo ni Kristo kanato pinaagi sa iyang pag-antos? Ngano nga ang Dios nagsulti kanato sa pagpas-an sa atong kaugalingong cross ug sa pagsunod kaniya? Ingon sa gipakita sa uluhan sa sermon karon, ang Dios adunay lawom nga kabubut-on sa paghatag kanato sa kasing-kasing nga mangandoy alang sa kahangturan. Pinaagi niining kasaulugan sa pan nga walay patubo, kinahanglan natong masabtan ang kabubut-on sa Dios. Gipanghimakak sa mga atiyesta ang paglungtad sa Dios nga nag-ingon, kung ang Dios gugma, nganong adunay mga baldado dinhi sa kalibutan? O kung ang Dios mao ang Dios sa hustisya, sa unsang paagi nga ang pagkadili matarong kay mukaylap dinhi sa kalibutan? O kung ang Dios makagagahom sa tanan, nganong adunay daghan kaayong katalagman dinhi sa kalibutan? Gipangutana nila ang ingon nga mga pangutana. Sa pagkatinuod, lain-laing mga kaalautan o dili makatarungan nga mga panghitabo ang nahitabo dinhi sa kalibutan. Murag makatarungan kini tungod kay nagtuo sila nga ang kinabuhi dinhira sa kalibutan. Bisan pa ni ana, kinahanglan natong hunahunaon kung kita mabuhi pag-usab human sa kinabuhi ni ining kalibutana, unsa kaha kini? Kung ang pag-antos tungod sa pagkabaldado musangpot sa paglaom alang sa walay katapusang kalibutan, nan dili ka na dautan nga butang. Sa samang paagi, kung ang pag-antos tungod sa dili matarong nga mga tawo musangpot sa pagtuo nga nangandoy sa walay katapusang kalibutan, nan kini usa ka butang nga angay natong antuson. Adunay kalainan tali ni adtong nagpuyo sa lumalabay nga mga gutlo dinhi sa yuta ug niadtong nagpaabot sa kinabuhi nga umaabot. Kung adunay usa ka tawo nga nagmalampuson sa kadali ug ang tanan musubay sumala sa iyang kabubut-on, nan dili niya tagdon ang walay katapusan nga kalibutan. Unya, unsa siya ka alaot? Ang importante kay kung ang kinabuhi matapos dinhi sa kalibutan o kung adunay laing kinabuhi human sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung adunay kinabuhi sa sunod nga kinabuhi, ang tanan nga mga kalisdanan, kasubo, ug pag-antos nga atong giatubang karon maghatag og kalagsik. Diha sa sambingay sa tawo nga dato ug ni Lazaro, human mamatay ang tawong dato, niadto siya sa kalibutan nga gihisgutan sa Dios dinhi sa yuta. Samtang ang dato nga tawo nagpuyo niini nga kalibutan, gibati niya nga dili kinahanglan nga adunay paglaom alang sa walay katapusan nga kalibutan. Busa, wala gayud siya nangandoy sa gingharian sa langit, kinabuhing dayon o kaluwasan. Ang tanan maayo alang kaniya ug ang tanan niyang mga plano natuman. Apan malipayon ba gayud ang maong tawo? Kung atong hunahuna-on ang walay katapusang kalibutan, siya ang labing alaot sa tanan. Mga 2,000 katuig na ang milabay, unsa kadako ang pagpanglutos nga giantos sa mga katawhan sa Dios sa unang simbahan tungod lang kay sila mituo kang Hesus? Bisan tuod sila walay gipanag-iya dinhi sa kalibutan ug walay usa nga mobarog sa ilang kiliran, sila malinawon.
Taliwala sa pag-antos, nag-awas sa ila ang kalipay. Sa salida nga Quo Vadis, sa dihang ang tanang mga Kristohanon gitambog ngadto sa ampiteatro sa Roma, ug nahimong pagkaon sa mga leon, walay bisan usa ka tawo ang nagsakit o naguol. Silang tanan misulod sa sunod nga kalibutan, uban ang kalinaw ug kalipay. Kini tungod kay aduna sila'y walay katapusang kalibutan nga nagpaabot kanila. Ingon usab ni ana kanato. Kadtong kanunay nga magbagulbol o moreklamo dinhi sa kalibutan, kulang sa pangandoy alang sa kahangturan. Sa panahon ni Moises, 3,500 ka tuig ang milabay, nganong nagbagulbol pag-ayo ang mga Israelita didto sa deserto? Sila kulang sa pangandoy alang sa kahangturan. Kung sila anaa sa usa ka init nga balay ug puno, sila matagbaw niini. Nga naghandom lamang sa usa ka kinabuhi, nga walay bisan unsa nga kalisdanan dinhi sa kalibutan. Bisan pa, ang Dios naghatag sa daghang mga tawo dinhi sa kalibutan og mga kakulangan ug mga babag ug usahay gitugutan ang mga butang nga dili nato gusto. Pinaagi natong mga butanga, ang Dios naghatag kanato og kahigayunan sa pagpangandoy sa kahangturan. Human sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, sila dili na mabaldado sa langit. Wala kita magkulang sa bisan unsa sa gingarian sa langit. Dili ba kini ang hinungdan ngano nga kita adunay paglaom? Kadtong adunay paglaom makasabot kung nganong gihatag sa Dios kanato kining mga pag-antos. Ang mga katawhan sa Dios sa unang simbahan nahimong mga kandila sa tao o pagkaon sa mga leon sa mga ampitheatro. Gikan sa pisikal nga punto sa panglantaw, kini usa ka dako nga kasakit. Bisan pa sa usa ka kinabuhi o kamatayon nga krisis, ug usa ka delikado nga kinabuhi, sila wala gayud moreklamo. Kini tungod kay sila nagtuo nga ang walay katapusang kalibutan, ihatag kanila sa dihang ang kinabuhi ni ining kalibutana matapos. Karong adlaw, kita usab, isip mga gustong musunod sa kinabuhi ni Kristo ug magpas-an sa cross, kinahanglang mangandoy sa kahangturan. Ang Dios wala lang magtan-aw kanato nga nag-antos tungod kay siya, walay gahom. Hinuon, siya nagtinguha sa paghatag kanato sa mga panalangin, pinaagi sa mga kalisdanan. Kung ang tanan dinhi sa kalibutan hapsay, ug kita napakya sa pagbaton ug paglaom alang sa kahangturan, kana ba nga kinabuhi nga matapos sa kamatayon, maisip nga usa ka bulahan nga kinabuhi? Dili gayud kini mahitabo. Siya ang labing alaot nga tawo. Kinahanglan adunay kasakit ug pag-antos. Mga igsuon, palihog hunahunaa kini. Kanus-a mahimong sinsero ang atong pag-ampo? Ihalad ba ang sinsero nga mga pag-ampo kung maayo ang tanan? Dili. Sila lagmit nga wala sa obligasyon. Apan, kung kita kulang sa usa ka butang o nag-anto sa kasakit, kita kinasing-kasing nga nag-ampo. Busa, sa dihang gisultihan kita sa Dios sa pagpas-an sa atong cross ug pagsunod kaniya, wala siya magpasabot nga paantuson kita. Hinuon, gusto niya nga tabangan kita nga mapalambo ang atong tinguha alang sa kahangturan ug panalanginan kita. Atong tun-an kini pinaagi sa Biblia karon. Atong tan-awon ang Ecclesiastes chapter 3 verse 9. Unsa may makuha sa tawo sa tanan niyang kahago? Unsa ang gibutang sa Dios? Bisag mohigda lang kita, ang Dios makahimo sa hinog nga persimon nga mahulog sa atong baba sa iyang kaugalingon. Ang Dios makagagahom sa tanan. Apan, unsa ang gibutang sa Dios sa katawhan?
Gibutang niya ang palasanon kanato. Kini aron maamguhan nato ang mga kalisdanan pinaagi sa palasanon. Nakita ko ang mga buluhaton nga gipapas-an sa Dios kanato. Verse 11. Nagtakda siyag hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag. Unsa ang iyang gihatag? Kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagi katagbawan ug hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Pinaagi sa mga pag-antos, gusto niya nga ang pangandoy alang sa kahangturan mutubo sa atong mga kasing-kasing. Kung ang unang simbahan nakadawat og suporta gikan sa imperyo sama sa simbahang Katoliko, ang ilang pagtuo mopagawas ba sa kahumot ni Kristo? Dili gayud. Kung atong hunahunaon ang mga panalangin nga ihatag sa Dios kanato sa umaabot nga kalibutan, makaamgo kita nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili kapoy ug nga ang atong mga kalisdanan dili resulta sa wala nato pagdawat sa mga panalangin sa Dios. Unsa ang gibutang sa Dios sa katawhan? Gibutang niya ang palasanon kanato. Dili ba mahimo sa Dios ang usa ka kalibutan diin kita adunay daghang makaon nga dili maghago dinhi sa kalibutan? Sa pagkatinuod, mahimo niya. Unya, nganong gipabug-atan man sa Dios ang katawhan? Atong ablihan ang 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Chapter 4 verse 16. Tungod niini wala gayud kami kawad-ig kadasig bisag nag-anamnag kahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Ug kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan, nagunsa daw sila nga among giantos naghatag kanamog labihang kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Unsa ang ihatag kanato aron makab-ot ang mga butang sa walay katapusan nga kalibutan? Ang gamayng mga kasamok o kasakit sa cross ihatag kanato. Ang mga tao sa kalibutan nangutana, mituo ka sa Dios apan nganong nakasinati ka og daghang kalisdanan? Dili ba ang pagtuo sa Dios mo resulta sa nag-awas nga mga panalangin kada adlaw? Nagtuo sila nga ang mga panalangin matuman ni ining mubo nga kinabuhi. Hinuon, kita nagtinguha sa mahangturong mga panalangin nga atong madawat gikan sa Dios sa kalibutan lapas pa ni ini nga yuta. Kung wala pa kanang kalibutana, ang mga Kristohanon walay tubag sa pangutana nga gipangutana sa mga ateista, kung ang Dios labing gamhanan, nganong daghang kaayong katalagman? Bisan pa, adunay kinabuhi, human niining kinabuhia. Pinaagi sa atong temporaryo nga kasakit ug pag-antos dinhi sa kalibutan, gibutang sa Dios ang kahangturan sa atong kasing-kasing ug pagtuo. Kini tungod kay ang mga butang ni ana nga kalibutan walay katapusan samtang ang mga butang niini nga kalibutan temporaryo. Dili gusto sa Dios nga hatagan kita og temporaryo nga kalipay apan walay katapusan nga mga butang. Busa, unsay angay natong buhaton kung gusto natong mosunod sa Dios? Ang Dios nagsulti kanato sa pagpas-an sa atong krus ug sa pagsunod kaniya. Kinahanglang andam kita sa pag-antos. Siya nagsulti kanato sa pagpas-an sa krus sa pag-antos dinhi sa kalibutan. Dili ba kini nagpasabot nga kita makadawat sa langit nung ganti sa walay katapusang kalibutan? Sa laing pagkasulti, ang Kristyanismo nagtuo sa mga panalangin sa kalibutan nga mahitabo pagkahuman sa katapusan sa kalibutan. Sanglit ang mga tao wala mahibalo niini, sila nagpadayon sa pag-ampo sa Dios alang sa yutan-ong mga butang sama sa
Palihog tabangi ako nga makakwarta ug daghan, ug tabangi ang akong mga anak nga makaeskwela sa maayong mga eskwelahan. Apan, ang Dios naghatag kanato sa cross. Gusto ba sa Dios nga ang mga balaan sa unang simbahan nga mikupot pag-ayo sa ilang pagtuo, pagalutuson ug isalikway sa katilingban? Dili ba tungod kay gusto niya nga makabaton sila ug mas dakong paglaom alang sa walay katapusang gingharian sa langit? Gibuntog ni Kristo ang iyang mga pag-antos karon tungod kay nagpaabot siya sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan. Sa samang paagi, kinahanglan natong buhaton ang sama niini. Kinahanglan natong buntugon ang tanang kalisdanan nga atong giatubang karon ug magmarcha paingon sa gingharian sa langit, magunahuna sa himaya. Kadtong nangandoy alang sa kahangturan, walay mga reklamo. Bisan pa niana, kadtong wala mangandoy sa kahangturan, apan nagtutok lamang sa yutanong mga panalangin, kanunay magbagulbol. Atong ablihan ang libro sa 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10 verse 9. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila, busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila. Unsay ilang gibuhat? Nagbagulbol sila sa deserto. Nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Gibuhat sa Dios ang dili maayo nga palibot, apan gimanduan sila nga dili magbagulbol. Aduna ba sila igong pagkaon o tubig? Tungod kay kulang sila sa pagtuo nga mangandoy alang sa kahangturan, sila nagtutok sa ilang kagutom, kauhaw ug kahasol. Ingong resulta, sila migugol og 40 ka tuig sa deserto nga nagbagulbol og nagreklamo og nangalaglag. Ang Dios naghatag kanato niini nga kasaysayan isip usa ka panig-ignan. Ipadayon nato ang verse 11. Kadtong tanan nga nahitabo kanila, nagsilbing mga panig-ingnan, apan gisulat kini aron pasidan-an kita, kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang nagunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili mapukan. Kadtong nangandoy alang sa kahangturan ug nagpunting sa ilang mga mata sa kahangturan, mas magpokus sa mga saad sa Dios imbis nga magreklamo. Sanglit, mas gitagaan nila og bili ang mga saad sa Dios, wala sila magbagulbol. Ang Dios nagsulti kanato sa pagpas-an sa atong krus ug sa pagsunod kaniya. Karon mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, diin kinahanglan natong pas-anon ang krus ni Kristo. Kinahanglan nga kita adunay hugot nga pagtuo nga nagtugot kanato sa pagpas-an sa krus uban ang pagpasalamat. Atong tan-awon ang libro sa Ecclesiastes chapter 1 verse 1. Atong basahon ang Ecclesiastes chapter 1 verse 1. Kini ang mga pulong sa Maalam, anak ni David ug hari sa Jerusalem, kawang ug walay kapuslanan ang tanan, mingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, ug mutungha na usab ang laing kaliwatan, apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw, muros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug madagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulong, dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Gisulti kini ni Solomon dili tungod kay siya usa ka pesimista, kundi tungod kay siya usa ka maalamon nga tawo. Sa diha nga siya adunay usa ka masinabuton nga panglantaw alang sa kahangturan, giunsa niya pagtagad ang temporaryo nga mga butang dinhi sa kalibutan? Ingon sa gisulat ni Solomon sa libro sa Ecclesiastes, wala niya isalikway ang tanan nga gitinguha sa iyang mga mata o gipugnan ang iyang kasing-kasing sa bisan unsang kalipayan. Bisan pa sa pagsulay sa tanan, nakabot niya kini nga konklusyon.
Kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Ang tanan misunod sa mga plano ug tinguha ni Solomon. Gihatagan siya sa Dios og kaalam ug bahandi. Apan iyang naamguhan nga sila kadali lang ug walay kapuslanan kun itandi sa walay katapusang kalibutan. Sa Ecclesiastes chapter 12, unsay iyang giingon nga katungdanan sa tanang katawhan? Tahura ug kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Mga igsuon, gibuhat ni Solomon ang tanan nga gusto niya ug nakab-ot kini nga konklusyon. Usahay, mag-antos kita tungod sa kalisdanan, kasakit, ug dalan sa cross. Usahay ang mga butang dili may tabo sama sa giplano, ug ang dili maayo nga mga butang may tabo nga wala damha. Apan, imbis nga magreklamo, atong ipokus ang kamatuoran sa likod sa maong mga sitwasyon. Atong basahon ang Isaiah chapter 51 verse 3. Kay lipayon sa Ginoo ang Sion, lipayon niya ang tanang dapit ni ini nga nagunog, ug himuong sama sa Eden ang kamingawan ini, ug ang deserto niya may sama sa tanaman sa Ginoo. Unsay may tabo? Magmaya sila ug maglipay, magpasalamat ug mag-awit alang kaniya. Ang tingog sa kalipay ug pag-awit makaplagan sa Sion. Unsay nagpaposible niini? Ang Sion kinahanglan mapuno niadtong adunay kasing-kasing nga nangandoy sa kahangturan o panglantaw nga nakapokus sa kahangturan. Kung mas daghan ang langit ng mga sakop sa pamilya sa Sion niini nga panglantaw alang sa kahangturan, mas daghang tingog sa kalipay, pag-awit ug pasalamat ang muawas sa Sion. Mao nga si Kristo wala maghatag kanato og temporaryo nga kalipay gikan sa kalibutanong mga butang, kundili naghatag hinuon og mga babag, kalisdanan ug lisod nga mga sitwasyon aron kita makadawat og mas dakong panalangin sa gingharian sa langit. Sumala sa Deuteronomy chapter 8, unsay gibuhat sa Dios? Gipaubos kita niya, ug usahay gipagutom kita. Apan, kini mao ang paghatag kanato sa mga panalangin sa katapusan. Dili ba kini ang hinungdan nga gibutang kita sa Dios sa daghang lain-laing mga kahimtang? Kini dili tungod kay ang Dios dili maayog buot. Gusto niya nga maangkon nato ang panglantaw sa kahangturan, pinaagi niini. Karon, atong pamalandungon ang pag-antos ni Kristo pinaagi sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Kung atong unahunaon ang kasakit nga iyang giantos tungod sa atong mga sala, kita maguol pag-ayo. Imbis nga magunahuna, maingon ba niini ang akong kinabuhi tungod kay wala ko makadawat sa mga panalangin sa Dios? Kita kinahanglang adunay panglantaw sa kahangturan sa matag higayon nga kita mag-atubang og mga kalisdanan. Kinahanglang magunahuna kita, gihatagan ko sa Dios niini nga sitwasyon aron makabaton og mas dakong pangandoy alang sa kahangturan. O gihatagan ko sa Dios og oportunidad nga magampo nga mas mainiton ug makadawat og mas dagkong mga panalangin sa langit. Kun ato kining buhaton ang mga tingog sa pagpasalamat, pag-awit ug pagmaya, muawas sa Sion. Mao nga kini gisulat sa 1 Thessalonians chapter 5. Pag malipayon kamo kanunay, pag-ampo sa tanang panahon, unsa pa ang atong buhaton? Ug pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kinsay makapasalamat? Kadto lamang mga adunay panglantaw alang sa kahangturan ang makahimo sa ingon. Ang bisag unsay modangat kaninyo nagpasabot sa bisan unsang kahimtang.
Bisan kinsa makaingon, salamat sa Dios kung adunay butang nga angay pasalamatan. Ang mga katawhan sa Dios sa unang simbahan miadto ngadto sa mga lubnganan aron sa pagpadayon sa pagsimba. Bisan samtang ginalutos sila sa mga Romano, sila nagwali sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Nagmaya sila sa mas dakong paglaom. Ang mga tawo nga walay panglantaw sa kahangturan, wala makasabot kanila. Nagunahuna, nganong ila mang buhaton kana. Ang mga tawo nagdahom nga sila magpakiluoy alang sa ilang kinabuhi. Aron dili mahimong pagkaon sa mga leyon, makaingon unta sila, dili na ako motuo kang Hesus, palihog kuha ako ni ining imperno, apan walay usa nga mibuhat ni ini. Hinuon, nagkuptanay sila sa mga kamot ug mikanta, ang hayag, langit ng dalan, sa akong atubangan, klaro kaayo sa akong pananaw, ug bisan pag ang mga kaguol naghampak kanako, ug ang mga kasamok nga ngitngit sama sa kagabhion. Ang ilang mga himno milanog bisan sa takna sa kamatayon. Busa, naisulat nga ang kalibutan dili takos sa ilang pagtuo. Sama nga si Kristo milahutay sa pag-antos sa krus uban sa panglantaw sa kahangturan, kita, usab, kinahanglan maghandom sa kahangturan ug adunay paglaom alang sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Uban niini, kita kinahanglan nga mulahutay sa bisan unsang kasubo o kasakit ug mapuno sa pagpasalamat ug kalipay samtang nagmaya. Atong tan-awon ang Hebrews chapter 11 verse 33. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga bakba sa mga leyon, gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan, gamhanan sila sa pakig-away ug gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw tungod sa pagtuo. Nahibalik ngadto sa mga babaye ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos, ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga paggabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan. Unsa man ang kalibutan? Kini, dili angay ang kalibutan alang kanila. Tungod kay ang mga katawhan sa Dios sa unang simbahan, adunay paglaom alang sa walay katapusan nga kalibutan, ilang gibuntog ang mga paglutos. Busa, ang kalibutan, dili takos kanila. Ipadayon nato ang pagbasa sa verse 38. Naglatagaw sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan sama sa mga layas, nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat niini mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios nagplano og mas maayo pa alang kanato. Mao'y tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Niini nga panahon, kita naglakaw sa dalan sa pagtuo uban sa saad sa Dios alang sa mas dagkong mga panalangin kaysa mga balaan sa unang simbahan. Atong nadawat ang kahayag sa kamatuoran, 7 kapilo nga mas kusog. Unya, kita, nga adunay mga mata alang sa kahangturan, makahimo sa pagpasan sa bisan unsang krus nga moabot kanato. Pinaagi sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, atong hunahunaon ang pag-antos ni Kristo o pangutan-on ang atong kaugalingon, giunsa ni Kristo pagbuntog ang krus. Unsaon nato pagbuntog sa kasakit sa krus nga kinahanglan natong pas-anon. Kung walay panglantaw nga nakatutok sa kahangturan, dili nato madala bisan ang pinakagamay nga krus. Mutultol kini sa pagbagulbol sama sa nganong nahitabo man kini kanako nga mituo man ako sa Dios. Bisan pa, lahi ang mga adunay pananaw alang sa kahangturan.
Mga igsuon, kung kita adunay mga mata alang sa kahangturan, bisan unsa nga sitwasyon ang atong giatubang, dili gayud kini tinubdan sa kaalautan. Silang tanan musangput sa kalipay. Pinaagi kanila, kita makahimo sa pagpangita sa Dios nga mas mainiton ug kita gihatagan og kahigayunan sa pagampo sa Dios sa makausapa. Karon, atong hinumduman ang kahulugan sa mga pulong ni Kristo nga kadto lamang nagpas-an sa ilang krus ang makasunod kaniya. Bisan pa sa bisan unsang nga kalisdanan, tutukan nato ang walay katapusang gingharian sa langit, uban ang pagpasalamat ug kalipay. Makusganon kitang magkinabuhi sa pulong sa Dios aron ang sakripisyo sa Dios sa krus para maluwas kita, mahimo makahuluganon. Naglaom nga ang tanang mga anak sa Siyon musubay sa dalan ni amahan ug inahan nga mapuanguron uban sa maong mga kaamguhan. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.